Shalom. Napupos na usab ang usa ka adlaw ug sa atong pagpahulay karon hatagan nato og higayon ang usa ka evening moment in the Bible. Ang atong devotion karon na sentro sa pagpahulay diha sa mga saad sa Dios. Atong mabasa dinhi sa Book of Hebrews chapter 4 verses 9 to 10. Busa adunay nagapabilin nga usa ka pahulay ngadto sa katawhan sa Dios. Kay siya nga misulod ngadto sa iyang pahulay, siya usab mihunong na sa iyang kaugalingon nga mga buhat, maingon sa gibuhat sa Dios gikan sa iyaha. Human sa usa ka adlaw nga puno sa kahago, kakapoy, pangabudlay, ang Dios nagapahinumdum kanato nga siya lamang ang tinuod nga kapahulayan. Ang tinuod nga kapahulayan dili lamang mahitungod sa katulog apan mahitungod sa pagsalig sa iyang mga saad ug sa nahuman na niyang buhat didto sa Kalbaryo. Sa diha nga namaluya ug mabalaka ang imong kasing-kasing igsuon, hinumdumi nga ikaw gisigurado na diha kaniya. Tuguti ang iyang presensya mo kalma sa imong kasing-kasing karong kagabion. Nga nasayod ikaw nga ang imong ugma gikuptan sa usa ka Dios nga gamhanan. And that's for our evening moment in the Bible. Good night. Shalom, shalom.